Sugod na ta. Tuang verse nga tun-an karon ari makita sa Juan 17 versikulo 3. Nag-ingon diri, ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo moila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Nag-ingon diri nga kung moila kita ni Kristo nga gipadala sa Dios, kung budawat kita ni Kristo nga atong Dios, nga atong manluluwas, ato gyud nga maangkon ang kinabuhing dayon. Kung atong gidawat si Kristo sa atong kinabuhi, daghang kausbanan ang atong kinabuhi, daghan og mausog, adunay makita nga mga maayo nga binuhatan, maayo nga sinultian, tungod kay si Kristo naa naman niya o gidawat naman niya si Kristo sa iyahang kinabuhi. Dawato na to si Kristo sa atong kinabuhi, lahi ang kinabuhi na Kristohanon, lahi ang kinabuhi nga gitudlo ni Kristo kanato. Kay ang kinabuhi nga gitudlo ni Kristo kanato, adunay kanang mapinugnanon, gitawag na itong mapinugnanon sa kaugalingon. Dili ka mapatuyangon kay iya naman ka ni Kristo, iya naman ka sa Ginoo, kay ato namang giila si Kristo nga atong Ginoo, ug kay ato namang giila si Kristo, magkinabuhi na kita kauban Kristo. Kay kung ato kining buhaton, kung aduna nay mga ang imong kaugalingon, makita na ang dakong kausbanan sa imong kaugalingon nga nagkinabuhi na ka diha ni Kristo, atong maangkon ang gisaad sa Ginoo nga mao ang kinabuhing dayon. Kay nag-ingon man diri nga mao kini ang kinabuhing dayon. Pasabot na kung muila kita nga si Kristo mao ang Ginoo nga gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan aron pagluwas kanato, o mudawat kita o muila kita ni Kristo, maluwas gyud kita o maangkon gyud nato ang kinabuhing dayon. O pinaagi ni ana dako og kausbanan ang atong kaugalingon, magkinabuhi kita nga iya ni Kristo, magkinabuhi kita nga Dios nun, nagkuog mga kausbanan ang atong kaugalingon sa atong mga sinultian, sa atong binuhatan, sa atong sikataw, nga makita o mo-reflect ang kinabuhi ni Kristo sa atong kaugalingon. Kung ato nang gidawat si Kristo sa atong kaugalingon, kung ato nang gikinabuhi si Kristo, makat-on usab kita sa pagbasa sa Biblia, kay ang Biblia mao man ni magtudlo kanato sa kinabuhing Kristohanon, sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Atong basahon sa ikaduhang Timoteo versikulo 16. Nag-ingon diri, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Nag-ingon diri sa ikaduhang Timoteo 16 nga kung miila na kita ni Kristo nga atong Dios, kung nagkinabuhi na kita nga Kristohanon, kung nagkinabuhi na kita nga Kristohanon, atong basahon ang Biblia, tungod kay ang Biblia mao kini maghatag kanatong giya sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay atong masayran diri, inibasa nato diri, atong masayran diri nga kung unsaon pagkinabuhi nga Kristohanon, unsaon pagkontrol sa atong kaugalingon. Adunay mga daghang tambag diri nga atong mabasa, unsaon pag-correct sa atong kaugalingon nga dili siya dapat buhaton, kay sukwahi siya sa kabubuton ni Kristo, dili siya dapat nga himuon, dili siya dapat nga isulti. Tungod kay kini nga Biblia gisulat kini sa mga malamong tao aron kita masayod usab kita sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Ug mao kini magtudlo kanato, mao kini mobadlong kanato kung makabuhat kita o dili maayo. Mao kini mosaway kanato nga dili na dapat mong buhaton. Tungod kay kung atong basahon ang Biblia,
makat-on gayud kita kung unsaon pagkinabuhi nga iya ni Kristo, kung unsaon pagkinabuhi nga iya ni Kristo, kung unsaon pagkinabuhi nga matarong, magkinabuhi kita nga matarong. Kung kay mao nay gusto ni Kristo nga atong buhaton sa ato ang kaugalingon sa atong pamilya, sa atong mga amigo, amiga, sa tanang tao nga atong ma-encounter, nga ilang makita nga unsa gyud kanindot ang kinabuhing Kristohanon. Ang atong pagbasa niini nga Biblia dili lang kay pagkorek sa atong kaugalingon, kundi mao kini mahimong iwag sa atong kinabuhi. Kay kung anaa kita sa kangit-ngit, kung mubasa kita niining Biblia, atong masabtan, atong makatunan, kunya makabalo kita kung sa purpose sa atong pagkinabuhi diri, mao ni maghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Kung anaa man ta sa kangit-ngit karon, kangit-ngit sa atong kinabuhi, lisod ang pagkinabuhi sa kangit-ngit. Awa ra gud nang walay suga, burn out, wala kay makita, lisod kay ilakaw, lisod maglisod ka ug asa ka moadto, unsa na imong gilakwan dili ka kita. Mao na nga lisod kayo ang pagkinabuhi nga naa sa kangit-ngit. Pero kung gikinabuhi nimo si Kristo, ibasa nimo ang Bible, nga ang Bible mao ni magsilbi mao iwag sa imong ginabuhi, mao ni magsilbi iwag kanimo sa imong pagkinabuhi ni Kristo, mao ni mag-guide kanimo aron magkinabuhi kadiha sa Ginoo, mao ni silbi iwag nimo, mao ni maghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kita nga iya ni Kristo aron makita nato kung unsa gayud nganong naata ining kalibutan, nganong gibuhi ta sa Ginoo. Kita nato ang atong purpose nga naata karon ining kalibutan. Ang Biblia mao ni iwag sa atong pagkakristohanon, mao ni iwag sa atong pagkinabuhi na Kristohanon. Atong basahon sa Salmo 119 versikulo 5. Nagingon diri, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan. Mao ni nga ang pulong sa Ginoo, kung ato kining kinabuhi sa matag adlaw, magkinabuhi kita diha sa kahayag. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagpadayag diri nga mao'y magtultol kanato ug pinaagi niini magkinabuhi kita diha sa kahayag. Dili na kita maglakaw diha sa kangit-ngit kung ato kining tun-an ang pulong sa Ginoo, kung atong sabton, atong i-apply sa atong kaugalingon. Tungod kay kining Biblia mao kini mag-guide kanato ug mao kini iwag, mao kini maghatag og kahayag sa atong kinabuhi, mao kini silbing iwag sa atong pagka-Kristohanon, sa atong pagkinabuhi kauban ni Kristo. Pray kita. Dalaygon ka o Dios sa among kinabuhi. Salamat Lord sa kadasig. Salamat Lord sa kaalam, sa imong pulong Lord na imong gihatag sa kanunay. Salamat Lord na ikaw nagdasig kanako, nagdasig kanamo ugad. Salamat Lord sa kinabuhi na imong gihatag sa matag adlaw Lord. Lord, naot nga kining imong pulong, mao kini magtudlo kanamo sa pagkinabuhi ng matarong, mao kini magkorek sa tagsa-tagsa kanamo kakaugalingon, ug mao kini makapabag-o ug makapausab sa among kaugalingon Lord, ug mao kini magtultol kanamo sa among pagkinabuhi ng matarong, magkinabuhi kami diha sa kahayag Lord. Pinaagi sa imong pulong ugad, pinaagi sa imong gahom nga mao'y mag-uban kanamo sa kanunay. Lord, salamat sa pabor nga imong gihatag sa kanunay. Hinaot nga ang mga pulong karon na among gitun-an mosulod kini sa among kasing-kasing ug nahuna, ug amo kining ma-apply ugad sa among pagkinabuhi sa among pagkinabuhi ng kalibutan. Dalaygon ka Lord sa tanang higayon ug sa tanang panahon. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat Lord sa higayon nga imong gihatag sa kanunay. In the mighty name of Jesus. Amen.